Kanatong tanan mga higalag, mga pinalangga namo nga silingan. Mayong gabi o ato nga pasalamatan ang Ginoo nga nabalhin ta dinhi sa lapad-lapad nga lugar. Unya gawas nga lapad-lapad medyo tawhay. Unya hayahay ang atong paminaw kay napalibutan ta og mga kahoy, presko ang hangin, presko ang ato nga pag ginhawa, presko ang ato nga paminaw, atong pagistorya. Labaw tanan, presko ang atong panghuna-huna kay presko man ang ato nga palibot. So atong palakpakan ang tag-iya ning lugar ug nagtugot sa ato dinhi nga makahimo ta nining ato nga tigom sa pagpadayon sa ato nga seminar. Ikatulo na ron kagabi mga kaigsuonan. Dali ragi kayong panahon. Kay unom raman ta kagabi dinhi. Katunga na ugma Miyerkules, Huwebes, Biyernes unya pagkasabados gabi na pa ba wala na no pagkasabados gabi. Domingo na dayon kay do na tay medical mission ngatong pagahimuon dinhi. Ang naglecture sa inyo ng akong asawa mga kaigsuonan, akong gihatod kaganiha didto sa IT Park sa Maxicare kay nawad-an sila doktor, ambot og asa ang ilang nga doktor. Akong gihatod didto si Mrs. unya alas 10 patos gabi mahuman ang iyang serbisyo didto. So human dinhi moadto na pugkog IT Park kay ako siyang sugaton. Una pa mi makapanihapon kay di man ko manihapon og dili nako siya kauban. So salamat sa nagpadalag panihapon kaganiha na ay nagbitbit og balon panihapon. Atong palakpakan. Oh, mayo unta og ugma naa gihapon. Kinsa toy naghatag gani og panihapon si kuan? Ha? Oh, daghan kay salamat ay. Oo. Kalimot man ko dali kay kong malimot sa mga panagways mga kaigsunan. Salamat kayo ate ha. Oh, ugma pahibalo mong daan ug naay magdala na pug panihapon kay pasalamatan ta mong daan. Nya gabi kagabi naay naghatag na kog panihapon nadala na kong kutsara. Pero ako po niya gibalik. Okay, mahal ra ba na paliton sa pos. Kuan. Pero salamat kay sa inyong pagpakabana mga kaigsuonan. Kay kining atong katiguman din talagsaon ra pud ni. Pero nalipay ko kay ang inyong pagsuporta nagpadayon gyud. Nakita namo ang gidaganon sa mga tawo nga bayo-bay kita no palakpakan natong tanan be nga nagtambong karon nga gabi. Salamat kayo. Kay mao na imong gisulti mga kaigsuonan nga bisan pag maghimo mi dinhi katiguman kung wala ang inyong presensya sa pagtambong dinhi di gid siya mahitabo. Subot pasabot dako nga bagay ang inyong pagsuporta, ang inyong paghatag higayon. Kay pwede raman unta nga to atas atong mga balay karon naglingkod-lingkod, naghuhinambid, tanaw-tanaw salida, pero salamat kanihatag yun mo higayon. Total di man ni permanente. Humans Biyernes mga kaigsuonan tapos na ang lahat ng kabanata ng ating sugilanon. So karon adto tas ikatulo nato nga topic. Watay lain gisgutan sa matag gabi ang bugtong paglaom. Nganong bugtong ni kay walay lain mga kaigsuonan. Pasabot nga panahon nga ang tao naa sa kalisdanan dili ta makadangop ngadto sa atong kadato, sa atong kadunahan, sa atong mga bahandig sa lapi. Usa ra gyud ka bagay sa kalibutan ang madangpan sa tao panahon nga naa sa kalisdanan ug kana mao ra gyud ang gahom ug presensya sa atong manluluwas nga si Kristo. Atong palakpakan ang Ginoo mga kaigsuonan. So akong balikan ang bugtong paglaom naa ra gyud sa atong Ginoo. Siya'y sulbad sa atong mga suliran, siya'y solusyon tanan natong mga problema ug siya'y atong dalangpanan panahon nga naata sa kalisdanan. Mao na nga karon nga gabi alang sa pagpanugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ako nga gihangyo nga ang tanan moduko sa pagampo sa atong mga ulo kay ato nga ihatag karon ng higayon sa pagpasalamat sa Ginoo sa iyang kaayo pagmando sa atong nga kinabuhi. Atong iduko nga atong mga ulo mga kaigsuonan magampo ta. Dalang panan ug makagagahom na mga Dios. Nga na ikaw sa trono sa gingarian sa mga langit. Ikaw ang Dios nga among giila. Nga tinubdan og tuburan sa tanan nga maayo nga butang sa kalibutan.
Ikaw ang Dios nga naghatag ka namog kusog. Ikaw ang Dios nga naghatag ka namog maayong panglawas. Ikaw ang Dios nga nagtan-aw sa among mga panginahanglan sa matag adlaw. Ikaw ang Dios nga mo'y nagtagad sa amo nga sitwasyon sa pagpanginabuhi sa matag adlaw. Gidaig ikaw namo Ginoo, o gamong gipasalamatan ang imong pagkamaayo. Gipadayag namo ang among kalipay ug ang pagpasidungog kanimo niining gabiuna sa among padayon nga pagtuon sa imong mga pulong pinaagi sa balaan nga kasulatan. Busga kami sa imong mga mensahe. Busga kami Ginoo sa imong mga pulong. Liguna ug dasiga kami pinaagi sa imong mga saad. Dawata ang among pag-ampo. Pasayloa kami sa among mga sala, kay amo kining gilauman nga madawat tungod lamang sa matamis nga ngalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Kagabi mga kaigsunan, ato ni siyang gisgutan nga topiko. Ang pag-ila sa maayo batok sa dautan. Nganong ato nang gisgutan kay daghan sa mga tao karon nga dili na nila ma-recognize ug maila kung ang usa ka butang kahimut-an ba tubangan sa Dios o ang usa ka butang kung himuon sa tao ikasubo ba sa Ginoo. Sa pag-ila kung unsa ang maayo batok sa dautan, maila usab nato mga kaigsuonan ang insakto ug ang hingpit nga dalan nga gustos Ginoo ipasubay sa matag tao. Nganuman nakabantay mo sa atong timsong nga ato nga timsong dunay duha ka dalan. Kita din hitagan kay tagdalan mga kaigsuonan nga mga shortcut nga pwede kang maabot sa imong padulngan ug sa imong nga destinasyon. Manangaw sahay gani magsaag-saag ta sa kadaghan sa mga iskina nga ato nga magian. Pero ang pagpanaw sa tao padulong sa langit, duha ra gyud ka klases dalan ang imong agian. Pasabot kung di ka makatultol masaag gyud ka. Kay duha ra man. Wala og sa tuo kung ang dalan padulong kang Kristo mauni ang tuo mga kaigsunan kung nagsubay ka sa wala lahi na nga destinasyon ang imo nga padulngan. Mao nga sa matag gabi mga kaigsunan ug mga higala, ayaw gyud ninyog si piyata ang pagpaminaw sa matag instruction gikan sa Ginoo aron nga ang dalan nga atong masubay insakto gyud nga dili ta makasubay mga kaigsunan sa taliwas nga dalan kay matod pas Biblia narabay dalan mga kaigsunan nga daw maayo sa panan-aw sa tao pero ang tumoy di ay kamatayon. Pero dunay dalan mga kaigsunan nga ang tumoy ni ana kinabuhi. Pero ato ra nang masayran kung unsa ni siya nga dalan pinaagis pagpaminaw sa mga lektura ug mensahes Ginoo sa matag gabi. Nga ako nga usbon sa ato nga pagsugilanon dinhi mga kaigsunan, dili ka makadungog og ngalan sa usa ka pundok or denominasyon kay ang tanan nga pulong atong isgutan dinhi mga pulong gini siya nga putli gikan gayud sa balaan nga kasulatan. Kay ang Dios dunay daghan kayong mga saad mga kaigsunan ug handom gayud sa Ginoo nga ang tanan nga mga tao masayod sa kamatuoran ug handom sa Dios nga tanan nga mga tao managpakab-ot sa kahibalo mahitungod sa kaluwasan. Pagkanindot sa tong Ginoo, mao na mga kaigsunan nga kun ato lang yung sabton, imposible kayo sa tao nga dili maluwas. Nganuman, kay ang gasas kaluwasan libre na alang sa tanan. Gawas nga libre, wa pa gid ni say bayad. Nagpasabot nga gusto gis Ginoo nga ang tanan nga mga tao makab-ot ang kahibalo mahitungod sa kamatuoran sa Dios. So atong padayonon mga kaigsunan, karon nga gabi maghisgot ani ini. Pasiuna ngadto sa eternidad. Unsa may in English anang pasiuna kay binisaya man What is pasiuna? Introduction. Pasabot mga kaigsunan, patilaw-tilaw ni. Di pa gid siya mao ang eternidad, pero gipatilaw tang daan din sa kalibutan aron nga duna natay gamay nga kasinatian sa katamis mga kaigsunan sa kasinatian sa dihang ang tao tuan na magkinabuhi sa eternidad.
unsa may tawag anang eternidad, kanang walay pagkatapos nga kinabuhi, walay pagkatapos og kinutuban nga kalipay, ang tawag ana eternidad. Nan pasiuna pasabot, dunay introduction din hisyuta mga kaigsuonan, ang mao nga kasanatian didto sa eternidad, ug gikinahanglan sa tao nga iya nang bitbiton din is kalibutan, kay importante na nga iya yung matagamtaman ang tinuod nga kasanatian once ang tao tuwa nas langit. Diba? Kaya ang tao dili man ni tagayuta. Walay tao nga gustong magpabilin din hisyuta. Mao ganina nga ang uban nga dili na gyud makapaabot sa oras sa ilang kamatayon, sila na mismo magpakamatay sa ilang kaugalingon. Ngano man kay gipangpulan sa ilang kinabuhis kalibutan sa kadaghan na dos mga suliran ug problema. Dili na sila makaantos. Mao na nga ang uban nagbuot-buot na lang og putol sa ilang nga kinabuhi dinis kalibutan. Pero ang akong gisulti ninyo nga ang tanan kun imong pangutanon gusto gyud maluwas. Kun imong pangutanon ang tanan gusto gyud nga malangit. Amo na ilang gisulti nga ang tao kuno gustong mga tug langit nga perting layua, pero di man gani makaadto sa simbahan nga pertirang duola. So tanan tao kun imong pangutanon, bisag unsa na siya nga klases tao, manegosyante man na, maprofesional, mayano siya nga residente sa ato nga komunidad, ang tanan tao kun imong pangutanon gusto gyud nga mga tuglangit. Wala tayo lain handom mga kaigsuonan, mag-unsa man ang kapobrehon nato kadato dinis kalibutan, di ta mga luwas, pero kung pobre pa ta dinis yuta, kabus pa tayo ni gabos Ginoo, di pa kita maluwas, kita nagyud ang pinakaluoy nga taos tibuok kalibutan. So akong usbon, dunay pasiuna mga kaigsuonan ngadto sa eternidad. Introduction ni siya dinhi nga kamatuoran dinis yuta, ngadto ni siyang sabton. Mao ni ang pasiuna. Dunay mga tawo nga nagbisita sa lugar, diin dito na tawo sa Kristo. Ang tawag ana nga lugar Nazareth dito sa Israel. Nakaadto na mo? Wa pa. Ako nakaadto na ko kadaghan na, pero sa internet ra. Kasigi kung tan-aw sa picture ana kay ganahan ko makaadton ta actual, pero wa pa gyud mohatag higayon ng Ginoo. Wala pa po'y oportunidad. Nagira na lang ang Israel ug ang Gaza, Palestine. Pero kini nga mga tawo nagbisita didto, nga sumala sa kasaysayan sa ilang pagbisita, sa pag-adto nila, na ila ra ning gihulagway ba? Gihulagway ang ilang pag-adto sa lugar diin nagtubo si Kristo, ang tawag ana Nazareth. Pag-abot nila didto, natingala sila kay ang lugar nga gidak-an ni Kristo naa may unsa man as Bisaya ng shop, kana bang pandayanan ba? Shop, kasabot naman og isa ng shop. So bisita sila Miyerkules. Pagka Huwebes ning balik sila kay ganahan kay silang mususi dito sa mao nga shop. Pagka Biyernes mga kaigsunan, namalik na po sila, nagpicture sila, nagdocument sila, nagvideo sila, gitan-aw gyud ang matag detalye sa shop. Pero ang ilang gikahibudngan kay pagka Sabado pagbalik nila, sirado man ang shop. Wala na'y tao mga kaigsunan. Unya, sirado gyud, wa na sila nakita. So nahibulong sila. Pagkasunod nga semana, namalik na po sila. Dito gihapon sa Nazareth. Dito si Kristo ilang nakita, ang amahan nga si Jose, si Maria, ila po nga nakita. Gani nakita nila nga si Kristo mismo, naggabas, naglansang, nagtabang sa iyang papas pagpamanday. Miyerkules, adto sila, bisita. Pagka Huwebes, balik na po sila, picture, document, video. Pagka Biyernes, namalik sila kay gusto nila makita ang katahom sa kinabuhi ni Kristo, samtang batanon pa siya. Pagka Sabado ning balik na po sila. And you know what? Surprisingly, kay gusto na po silang mususi. Unsa gyud ang kahimtang pagkasunod adlaw. Pero pagbalik nila, pagkasunod adlaw, Sabado, sirado magyapon. Wa na sila nakaagwanta. Kadi sa tamanguli. Ato ko nung susihon og asa ni sila nga mga panday. Nganong kaduha naman ron ka Sabado, pagbisita na to dito, sirado man ang ilang mga shop. Wa sila idag hunahuna pa mga kaigsunan. Gipangita nila asa si Ginoong Hesus ug asa ang iyang amahan. Nganong sirado ang ilang pandayanan. So karon ilang nakit-an si Kristo. Pagkakita nila kang Kristo, nakit-an po nila ang mga tao nga daw na ginaghinag sulod sa usa ka gambalay. Dili kayo nindot nga gambalay, pero nanulod sila kung diin nanulod ang mga tao. Pagsulod nila sa mga gambalay, nakita nila dito si Kristo na ningtindog sa tubangan.
Oh, pagtindog niya sa tubangan, nakita nila nga dunay gibukhad unya dunay gibasa si Kristo. Ang mga tao, mga kaigsunan ng lingkod unya naminaw sa usa ka panday nga si Kristo nga taga Nazaret kay diay adtong higayuna nganong sirado ang ilang shop kay si Kristo ning adto sa simbahan ug nanimba ang mga tao ug ang tanan nga nagtabang dito sa shop. Karon, unsa man day ang batasan ni Kristo? Sumala sa iyang pagdako dito sa Nazaret. Maon eh. Pagsusi nila sa Biblia, naaday lang nakita. Lucas 4:16. Unya miadto si Jesus sa Nazaret. Maon ang ilang guide mga kaigsunan sa pagtultol. Nganong sirado ang shop, asa si Kristo. Maon ang ilang nakita. Ang Biblia nagsulti di ay, nganong walay tao dito kay si Kristo miadto sa unsa nga lugar? Nazaret. Kay mauni ang lugar diin siya nagdako. At tanawag unsay nahitabuan ng adlaw, nganong sirado ang shop. Versikulo 16, miadto siya sa simbahan sa mga Hudiyo sa adlaw nga igpapahulay. Sumala sa iyang nabatasan. Katugkad ba mo mga kaigsunan o mga higala unsay buot pasabot anang batasan? Nabatasan. Pasabot walay absent, walay palta. Nagpasabot kini nga kada simbas adlaw nga igpapahulay si Kristo walay palta sa pag-adto sa simbahan kay sumala sa record dinhi batasan niya nga kada adlaw igpapahulay sirad-an ang ilang shop mongadto sila simbahan aron sa pagsimba sa Ginoo. Walay palta. Batasan na sa Ginoo. Karon mga kaigsunan, kay adlong igpapahulay man ning gisgutan, unya nabatasan man ni Kristo ang pagtahod sa adlong igpapahulay. Ang pangutana, unsa man di na ang adlong igpapahulay or ang Sabat? Aniya, ato ning hinahinayon. Ang Sabat di ay or ang adlong igpapahulay gidisenyo di na sa Ginoo aron ang tao makapahulay gikan sa iyang kakapoy ug makapahulay gikan sa iyang mga buhat. Ato ning hinumduman mga kaigsunan, labi na kamong naandas likod. Kini ba yang atong lawas dili ni siya makina. Sama sa mga makina nga bahalag 24 hours na mag-andar, okay ra na basta naalay asiti. Pero kining atong lawas tinuod makinarya ni mga kaigsunan. Pero gidisenyo ni Ginoo nga dili ni 24 oras nga magsigilag andar, makina ni nga adlaw mo andar pagkagabi papahulayon na siya nga makinarya. Mauna tanawa din hiyo si Alva Edison. Wala ko nabutangan. Thomas Alva Edison. Maunay nag-imbento aning mga suga. Gitawag nag-incandescent lamp. Sa unas wala pa'y suga. Ngit-ngit ang kalibutan. Sa iyang kakugihan mga kaigsunan matod pa niya. Sa problema ni kini kagabi ngit-ngit naman. Adlaw hayag trabaho siya. Pagkagabi ngit-ngit naman. Wa man sila suga. Dahil sa katrabaho. Ang gihimon ni Thomas Alva Edison sa iyang kakugihan mga kaigsunan naningkamot siya nga maimbento niya ang mga suga aron niya inig kagabi hayag gihapon pwede gihapon siya makatrabaho. At tanawa Thomas Alva Edison invented the light bulbs to extend working hours. Matulog na lang siya 2 ka oras, 3 ka oras. Nabantayan og napanidan sa iyang mga trabahante nga si Thomas Alva Edison, gamayng diferensya, dali na dayong masuko, dali na irritable na kaayo, dali na kayong mga saba sa ila, dali na kay magyaw-yaw, kay walay insakto nga pahulay. Kana si Mrs. mga kaigsunan na anas IT Park. Maxicare, ang iyang pasyente kasagaran na sayod ba mo? Mga trabahante sa call center. Mahibulong siya ang edad 32, 31. So sama na ko mga pangidaron. Pero nga naman nga matag-as na makig mga dugo. Tag-as na kaayo og mga kolesterol. Kay nakita na nila nga ang ila din pagpahulay mga kaigsunan dili na mao ang gidisenyos Ginoo. Ngano bitaw na nga nganong hayag man ni kaadlaw kay aron man trabaho ta. Nganong ngit-ngit man ni kagabi kay aron mamahulay ta. Maunay disenyos Ginoo. Nganong dunay daytime, dunay nighttime. Kay ini kaadlaw trabaho, ini kagabi pahulay. Maingon dayon ang mga bagong menyo at trabaho manggihapon pastor.
Dambot pasabot sa Ginoo, gusto niya nga ang tanan tao makakabot og maayong panglawas. Mao na nga gikinahanglan ang pagpahulay. Ikatulong Juan kapitulo 1 bersikulo 2. Nagingon ang Dios, hinaot nga kamo anaa sa maayong panglawas ug maayo nga kahimtang. Nganuman kay mainsakto ang pagsimba sa tao kung naatas mayong panglawas. Mainsakto ang pagdaig sa Dios kung himsog ang atong panglawas. Kay mga kaigsuunan, sultian tamos tinuod, walay tao nga masakiton nga nagmalipayon sa iya nga kinabuhi. Kasagaran sa tao nga dunay balatian, nagmasulubon pud sa iya nga kinabuhi. Ug ang tao nga malipayon, kadtong mga tao nga mga himsog ang ilang panglawas. Usbon nako, gustos Ginoo nga kita himsog ra gyud ang atong lawas, nganuman aron malipayon pod ang ato nga kinabuhi. Panghinaot sa Dios nga ang tanan tao naa sa maayong panglawas. So because sa usa ka semana, pila ka adlaw? Usa ka semana? 7. Nasayod ba mo mga kaigsuonan nga ang Biblia giklaro gis Ginoo 7 man ka adlaw usa ka semana, unong ta ka adlaw manarbaho, ang ikapito mamahulay ta. Aniya, unsa may gisulti diya sa Biblia? May tungod sa adlaw nga igpapahulay. Balikan nato. Exodo 20 bersikulo 8. Higala gamay ra kay nga teksto nga akong ihatag sa inyo. Kay aron nga dili kay mo maglibog, sayon ra kay ninyong hinumduman. In fact, gabi ako ra gihapon ning gihatag sa inyo, gibalik ra nako. Ni ang gisulti sa Dios. Klaro ni, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa balaan na ini. Tanawa ang term nga hinumduman. Nganong hinumduman? Kay kasagaran gikalimtan. Ang adlaw nga igpapahulay, niya ang sunod nga teksto, bersikulo 9. Unong ka adlaw, magbuhat ka. Ug buhaton ang tanan nimo nga buluhaton. Tanawa ha? Pila ka adlaw ganing usa ka semana? 7. Walay tao dinhi nga ang ilang usa ka semana 8 ka adlaw. Wala po'y tao din ang usa ka semana 5 ra ka adlaw. Kay parehas tang tanan mga kaigsuonan, ang usa ka semana nato pila ka adlaw? 7. Pero panidiin ninyo ang instructions Ginoo aron makabaton mo sa himsog sa panglawas ug malipayon nga pagkinabuhi sa usa ka semana 7 man ka adlaw, 6 ra ka adlaw magtrabaho. Akong gusto mong pagbasa, sa 6 ka adlaw magbuhat ka, sa 6 ka adlaw magnegosyo ka, sa 6 ka adlaw halapaning kamot diha maghago ka. Pero ang ikapito ka adlaw igahin ka na, number 1 sa pagpahulay sa imong lawas, ikaduha sa pagsimba o pagpasalamat sa atong Ginoo. Pero ang problema manggod sa ato sa mga kaigsunan, managino ta nga pastor, sir, di man intamay na lang intaw na nga makadugang-dugang sa income sa adlaw nga Sabado. So tanan gid nga adlaw sa semana trabaho gyud ka, mamasahiro ka, magnegosyo ka, maningkamot gyud ka, kay mamasin ka nga motaas-taas ug mo angat-angat ang antas sa imong pagkinabuhi. Pero sultihan ta mos tinuod mga kaigsuonan sa atong pagpaningkamot hangtod karon naglisod ra gihapon ta. Naglisod ra gihapon ta. Pero nangadato ba ta? Wala. Sa sige na tong paningkamot, nagkasakit na lang ta mga kaigsuonan. Nang budlat na lang ni atong mata pagpaningkamot. Pero nangabuslot na lang ato nga mga purol sa sige kinatong paghago aron lang gid nga mga dato ta. Pero hangtod bang karon mga kaigsuonan, kabus ra man gid gihapon ta. Kay mo lagi na ang gustos Ginoo nga i-emphasize nga dili lagi pinagis bahandi, dili pinagis sa salapi nga makabot sa tao ang tinuod nga kalipay. Kay ang tinuod nga kalipay kanang himsog ang imong panglawas. Kay walay tao nga naghigdas tambalanan nga nagsigig ngisi kay nagpasalamat nga na-admit siya sa ospital. Ako di ko ganahan ma-admit. In fact, sukad wa pa magi ko ma-admit. Wa po ko nagdamgo mga kaigsuonan nga ma-admit ko pipila ka mga panahon. Pero nayo sa kapanahon nga nagsakit ang akong tiyan. Nya kay doktor man lagi akong asawa. Di man ko ganahan mo tumar ng iyang ipangresita kay basig mo sa mo tug sakit akong tiyan ug mohilab. Gidala ko niya sa ospital. Unsay tawag ana ma'am? Ultrasound man na no? Ultrasound. Naay nakita ng ako nga gallbladder na murag naay mga pulip. Di mo kasabot unsa nang pulip. Basta mura na siya mga bugol-bugol. Oh.
sa ako nga, yes, ako nga gallbladder. Gusto ko niya ko, ayaw na. Pero nakita na ko, kuan ka, no? Mag-anam og katias ang akong edad niya, mag-anam og kadaghan ang bukol sa ako nga gallbladder. Nagtan-aw ko sa akong mga anak, nagtan-aw ko sa akong asawa, bata para banig uroy mamatay kung kisa kay makapuli, ana? Puta, ako nang gipamalandungan, ang akong anak ka manghuran, 3 months old pa. Unya, duganganan pa ganin wa pagay, nagtulo, wa na nagbasakiton ako. Muna nagkapamalandong ko mga kaigsunan mo na kada sayos buntag, alas 4:30 mata nako. 30 minutos mamalandong ko sa maayos Ginoo, magampo ko, inikalasing ko na mag-jogging ko hangtod sa alas 6. Nakita ni Mrs. Tanaw niya nga magsigig jogging kada buntag. Karon ning apil-apil na pud siya, pero di lang gid siya mag-jogging, maglakat-lakat lang siya. Hamabot nagtag 10,000 steps ang ako kada adlaw. Ngano man, kay ako lagi gipaningkamutan nga sa akong pagserbisyos Ginoo, mula natlanat pagdaghan nga mga katuigan nga magamit ko sa Dios, pinaagis pag-amping sa akong lawas kay mao lagi ni handom sa Ginoo ngang tanan tawo makakabot og kahimsog sa ilang mga lawas. Sa unsa nga paagi, mao na atong balikan. Unom ka kaadlaw, magbuhat, magtrabaho, ikapito kaadlaw, pamahulay in taon mo. Okay? Dili man niingon mga kaigsunan nga pagtudlo ni sa usa ka denominasyon. Pagtudlo ni sa Ginoo kay paagi ni mga kaigsunan nga makakabutag tinuod nga katagbawan sa tong kinabuhi. Aniya, bersikulo 9. Apan ang adlaw nga ikapito mao usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang yuba nga imong Dios. Klaro kana mga kaigsunan. So unom kaadlaw magtrabaho, ang ikapito igahin alang sa Dios nga mo'y tinubdan sa ato nga mga kinabuhi. Niining adlaw, di ka magbuhat, di ka magtrabaho, di ka magopisina, di ka magnegosyo, magsimba ka, mamalandong ka sa pagpakamayos Ginoo. May nalang na at least sa 7 kaadlaw sa usa ka semana na kay usa ka adlaw nga mamalandong ka sa Dios nga mo'y nagbuhi sa imo. Maingon dayon ka nga, maura man gihapon, simba, ikabot balay, way malungag, way makaon, di man punta katarong kung nagsimba, kung nagkutoy ang atong tiyan. Tanay mga kaigsuunan, atong nga padayon nun. Ang Sabat, timaan is 2 kabutang. Una, paglalang. Ikaduha, kaluwasan. Timanin ninyo ni. Ang Sabat or adlaw igpapahulay, dunay 2 ka kahulugan. Una, timailhan ni sa paglalang. Kasabot mo sa nang paglalang? Paghimo ba? Paghimo. Pag manufacture, in English man na, pagpasiugda, paghimo, pagpanday. Ikaduha, kaluwasan. Nga naman, pila gani kaadlaw mo sa kasimana? 7. Sulod 7 kaadlaw, gilalang sa Dios ang kalibutan. Sa unang adlaw doon na sa gibuhat, ikaduhang adlaw, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ug ikapito. Mauna nga ang pinadayag 14:7 nag-ingon, kahadlokin ninyo ang Dios, kaniya ihatag ninyo ang unsa? Ang himaya. Nga naman, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Niya ang sunod nga bersikulo mga kaigsunan. Og simbaha ninyo siya. Kinsay simbahon sa tao? Ang Dios. Nganong simbahon man nato ang Dios? Kay siya maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa mga tuburan sa tubig. Nagpasabot nga kining tekstuha nagagda ug nagsugo sa mga tao nga daygon, simbahon, pasalamatan, daygon ang Dios nga naman kay siya naglalang sa yuta, naglalang sa dagat, naglalang sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Simbaha ninyo siya. Nagpasabot kini nga doon na ni siya kahulugan nga ang ato ding mga kinabuhi gikan nis Ginoo. Basig mo ingon mo nga, din man gikan nimong kinabuhi brad, ikaw asa man kagikan? Kasayon sa pangutana, gikan kustiyan sa akong mama. Unya day na himugso ko sa kalibutan, muna akong gigikanan, sakto na nga tubag, pero doon na pa'y mas lalong nga kamatuoran diha mga kaigsunan, kay kitang tanan, gilalang kita sa gamhanan nga kamot sa atong Ginoo, ug tungod kay gikan ta sa Dios, timanin ninyo ni nga punto, ang tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi, doon na ni siya'y dako nga kahulugan at tubangan sa Dios, kay gilalang ka sa usa ka gamhanan nga Ginoo.
Kay doon na may uban god nga ang science nagtudlo nga ang tao kuno gikan sa unggoy or gikan sa amo. Mao na nga naglibog sila. Unsa man ta, gimugna or mitungha. Kay og gikan lang kuno tag unggoy, ning tungha lang ta dinis kalibutan. Kaya kumayon tag ning tungha lang pasabot mga kaigsuunan, aksidente kang nahimo naabot sa kalibutan. So kung aksidente lang kang naabot sa kalibutan, nagikan kas unggoy, nahimong amo, nahimong urangutan, nahimong murag tao, nya nahimo nagyong daw tao. Muna nga usahay day kuno ang unggoy murag tao, ang tao pud usahay murag unggoy. Di ang point din nabahin man gud ang tao. Doon ay mga scientist nga nagsulti nga ang tao gikan sa unggoy. Pero ang mga nagtuon sa Biblia nag-ingon nga dili oy, kitang tanan gikan tas Ginoo. Ako nagtindog dinhi sa inyo mga kaigsunan. Genesis 1 verse 1, sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Kitang tanan gikan tas Ginoo. Dili aksidente ang imong pagkahimugso sa kalibutan. Og tungod kay dili aksidente timan ininyo ni. Dilalang ang imong kinabuhi, didisenyo ang imong kinabuhi sa gamhanan nato nga Dios. Og tungod kay gidisenyo ang imong kinabuhi sa gamhanan nato nga Dios, duna ni dakong katuyuan nganong naata ni ini nga kalibutan. Palakpakan nato mga kaigsunan ang atong gamhanan nga Dios. So gimugna ta, dili kay mitungha aniya. Ang pagtamod sa Sabat nagkahulugan og pagsimba o paghinumdom sa imong manlalalang. Take note of this. Ang pagtamod sa adlong igpapahulay, paghinumdom na sa imong manlalalang. Nga naman, kay gilalang niyang kalibutan, sulod sa unom kaadlaw, pag ikapito, nagpahulay siya. Juan 1:10, akong balikan ha, ang Sabat, pagsimba o pagpahinumdom sa imong manlalalang. Nga naman, kayang tao lagi dali man kayong malimot. Dali kayong makalimot labi nas mga bagay nga dili kayo importante sa iyang kinabuhi. Maunang giingon sa Juan 1:10 mga kaigsuunan nga siya din hinas kalibutan. Ug ang kalibutan nahimo pinaagi niya. Pasabot siya naglalang sa kalibutan. Pero ang mga taga kalibutan wala makaila kaniya kay sila wa may kalibutan. Atong balikan ang teksto nag-ingon, si Kristo mianis kalibutan ug ang kalibutan gigama pinaagi kaniya. Apan sa iyang pag-anis kalibutan mga kaigsunan, ang mga taga kalibutan wala makaila kaniya. Nganuman kay sila wala poy insakto nga kalibutan. Ang Sabat gidisenyo sa Dios. Una, aron makapahulay ang tao. Ikaduha, aron makahinumdum kita nga duna tay manlalalang ug nga ang atong kinabuhi gikan sa gamhanan nga kamot sa atong Dios. Ganahan ko aning pagkasulti ni Professor Thomas Hiralds of the Gospel Liberty. Matod pa niya, man could not keep the original Sabbath and forget God. Atong binisayon, ang tao dili pwede nga magtamod sa original nga adlong igpapahulay unya makalimot sa Ginoo. Nganuman kay gidisenyo ang adlong igpapahulay aron di lagi ta malimot nga ang atong kinabuhi gikan sa usa ka Dios. Sige. Ato na ning isumada. Higala, gihimo ni Jesus ang Sabat. O dili lamang siya manluluwas, kundi ato usab siya nga manlalalang. Ako ning daginoton. Ang Dios atong manlalalang. Gawas pa, siya'y atong manluluwas. Gawas pa niya na siya'y atong manunubos. Kumplito nga package. Ang Dios nga atong gisimba, siya'y naglalang sa kalibutan. Sa pagkasala sa tao, siya'y nagluwas sa tao. Unya, sa konsekwensya sa kamatayon, ang Dios maoy nagtubos sa tao aron dili ta modawat sa konsekwensya sa kamatayon. Karon, sa pagsumada, unsa man di ay adlawa ang Sabat or ang igpapahulay sumala sa gisulti sa Biblia. Niya ang tubag mga kaigsuonan. Tanawan ninyo, pwede ninyo i-record ang teksto, igabot sa inyong mga balay, pwede pod ninyong basahon og balik. Ang pangutana, unsa man diayng adlaw ang Sabat or ang igpapahulay sumala sa Biblia. Ang tubag, Exodo 20 versikulo 10. Apan ang adlaw nga ikapito, maoy usa ka adlaw nga igpapahulay. Specific na mga higala. Unsang adlaw ang adlaw igpapahulay sumala din his teksto nga atong gibasa? Ikapito. Dili. Ikapilang adlaw. Sumala sa itong gibasa din he. Okay. Ikapito ha.
apan ang adlaw nga ikapito maoy adlaw igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Usbon ako, that's very specific. Ang Dios dunay adlaw, kana mao ang Sabat. Ug ang Sabat mao ang ikapila nga adlaw sa semana, ikapito. Karon, mapamatud-an ba ang pasunod sa adlaw sumala sa Biblia? Kay atong nabalikan din ikapito man kaadlaw ang igpapahulay. O ikapito nga adlaw sa semana ang igpapahulay. Ang pangutana din mapamatud-an ba sumala sa Biblia ang pasunod sa mga adlaw? Atong sulayan pagsaysay mga kaigsuonan. Kada tuig magsaulog ta og kamahalan. Sa in English, Holy Week. Sa Espanyol, unsa nas kinastila gani? Kamahalan, kinastila. Yes, Semana Santa. Semana Santa. Sa pagsaulog nato niya na mga kaigsunan, ato nang giila nga kada adlaw ana balaan. Mao na nga ang Huwebes ang tawag nato, Huwebes Santo. Pasabot, balaan na nga Huwebes. Pagkasunod ana, Biyernes Santo. Ang sunod ay kogina Sabado Santo na pon. Sa may sunod, sa may nga Sabado. Kung ang Huwebes is Huwebes Santo, ang Biyernes is Biyernes Santo, ang Sabado is Sabado de Gloria. Ang Domingo, dili Domingo Santo, Domingo de Pascua. Mao na atong pagsaulog. So usbon ako, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria ug Domingo de Pascua. Kanang pasunod sa mga adlaw gisulat na sa balaan nga kasulatan sa pagpamatuod nato mga kaigsuonan nga bisan pas Biblia na pasunod na ang adlaw according sa pagpasunod sa atong mga kalendaryo. Atong basahon og una. Sa may nahitabo, Juan 19:31, pero di pa ko mupadayon. Unsa day nga adlaw namatay si Kristo? Panahon sa kamahalan. Unsang adlaw namatay? Biyernes Santo. Unsa man ang adlaw ang Biyernes Santo? Biyernes. Okay, Biyernes namatay. Unsa mang orasa? Kung suhito gid mo, alas 3. Kay alas 3 man siya namatay pagka Biyernes. Unsa ba di siyang orasa gilansang sa cross? Nanong di naman mamutubag. Ha? Biyernes siya namatay. Sakto na mga kaigsunan. Di kumulali sa ana. Alas 3 hapon. Di po kumulalis. Insakto na siya. Pero unsa mang orasa siya gilansang. Kay alas 3 man ka siya namatay. Di makatubag. Para mas klaro mga kaigsunan. Gikan sa iyang paglansang. Niabot ra siya unom ka oras pagka alas 3 namatay siya. So unsang orasa siya gilansang? Alas 11? Kinta ko nun ninyo. Ay arto na lang ning dalion, alas 9 buntag. Di ba? Alas 9 after 6 hours namatay si Kristo. So unsang adlaw siya namatay? Biyernes. Dili Huwebes dili Sabado. Ang Biblia nagsulti, Biyernes na siya namatay. Sumala pod sa atong kasaulugan. Niya ang gisulti sa Biblia. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato, kinsa man as Pilato ang nagpasugos pagpalansang kang Kristo. Okay. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Nganong mga tao man nga gilansang? Pila man di kabuk tao ang gilansang? 3. Si Kristo dunay kauban siyang gilansang. Diha sa iyang wala, diri pod sa iyang tuo. So pila sila kabuok? 4. 3 di ay. 3. Ngano ni mga kaigsunan nga naghangyo ang mga tao nga balion ang mga BTS nga naman kay nakapiko managamay kay nakalansang man balion nila kay ilang ipanaog sa unsa nga hinungdan mao ni ang hinungdan gihimo nila kini kay unsa tong adlaw Biyernes sakto inyong tubag no sakto kay Biyernes man kadto payon sa may tawag sa Biyernes sumala sa ilang kapanahunan Biyernes kadto adlaw sa pangandam ang pangutana. Sa di pang pangutana. Ang Biyernes sumala sa ilang pag-ila o pagtamod adlaw sa pangandam. Pangutana, nganong kinahanglan man silang mangandam? Ha? Usbon ako. Biyernes kadto. Gusto nilang balion ang mga BTS, kuhaon ang patay nga lawas nga nagbitay dito sa cross. Alas 3, hapit na mo hapon mga kaigsuonan, ning hangyo sila balion ang BTS, kuhaon ang mga tao nga tuwa pa dito nagbitay sa Kalbaryo sa cross.
Ang tawag anang adlaw Biyernes, adlaw sa pangandam. Ang pangutana, unsa man di ay ang ilang gipangandaman. Ang tubag mga kaigsuunan, ang pagkasunod adlaw, ilang gipangandaman. Unsa gani sunod? Huwebes Santo, Biyernes Santo, unsay sunod? Sabado de Gloria. Nangandam sila para sa Sabado de Gloria. Aniya ang sunod nga teksto, nagsulti. O dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa cross sa adlaw nga igpapahulay. Maudi ay nga gitawag og adlaw sa pagpangandam ang Biyernes kay pagkasunod adlaw mga kaigsuonan, adlaw na nga unsa? Igpapahulay. Niya ang sultis Biblia. Sanglit ang umalabot nga adlaw nga igpapahulay, balaan man kaayo. Oh, you see. So, usbon ako. Ang Biyernes, adlaw sa pagpangandam. Ang ilang gipangandaman higala, ang sunod nga adlaw nga balaan kaayo, kay mauna ang adlaw nga igpapahulay. Ang pangutana, unsa may adlaw nga sunod sa Biyernes? Mauna ang adlaw igpapahulay. Sumala sa pagpintada nato sa Semana Santa, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria o Domingo. Nganong gitawag nag Sabado de Gloria? Ani ang mga kaigsunan, kay si Kristo gilubong Biyernes hapon. Pagkatibok adlaw Sabado, nakalubong gihapon siya. Ang mga tao gustong ning bisita didto. Apan sa ilang pagbisita, matod pas nila, di sa ta mo bisita kay adlaw marong igpapahulay. Manimba una ta. So pagkatibok adlaw sa Sabado, si Kristo didto ra sa lubnganan. Wa siya hilabti, wa pod siya duawa, kanus aman nanuaw ang mga tao. Pagka Domingo na, so balikan na to kwenta. Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria o Domingo de Pascua. Nganong gitawag nag Domingo de Pascua? Mauni ang tubag. Mateo 28:1. Pagkatapos sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanag-banag na sa adlaw nga nabanhaw si Kristo, tanawa si Maria Magdalena og ang laing Maria nangadtos pagtanaw sa lubnganan. Apan sa ilang pag-abot didto mga kaigsunan, wala na ang patay nga lawas ni Kristo, naabli ang lubnganan kay nabanhaw si Kristo. Unsang adlaw? Domingo. Munang gitawag og Domingo de Pascua. Akong balikan. Unsang adlaw namatay si Kristo? Biyernes. Gilubong siya pagkahapon hangtod pagkasunod adlaw. Unsa mang adlaw ang pagkasunod adlaw? Sabado. Nabanhaw siya unsang adlaw? Domingo. Niining tulo mga kaigsunan, Biyernes, Sabado, Domingo. Biyernes adlaw sa pagpangandam. Sabado adlaw igpapahulay. Domingo unang adlaw sa semana, sumala dinhi sa atong gibasa. So pasabot mga kaigsunan nga ang Dios naghatag yun og pagtahod og importansya sa adlaw igpapahulay. Alang sa pagsumada, dunay tutulo ra gyud ka butang nga gihimo ang Dios adlaw igpapahulay. Niya ang tulo. Una, Genesis 2:1 ngadto 3. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Iyang gipanalanginan og nagbalaan niini. Sa tulo ka adlaw, tulo ka butang gipahulayan sa Dios ang adlaw ikapito. Ikaduha, gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Ikatulo, gibalaan sa Dios ang adlaw ikapito nga mao ang adlaw igpapahulay. Dunay uban mga kaigsunan nga moingon, tanan adlaw pwede na babalaan. Basta mao na imong pilion nga adlaw para sa pagsimba, sa pagpasalamat sa Ginoo ug sa imong pagpahulay. Karon mga kaigsunan ato ning klarohon. Dili ta pwedeng makapili lang og bisan unsang adlaw sa semana nga mao'y atong pahulayan og didto ta mo simba. Ngano man kay giklaro sa Dios sa teksto nga to nang gibasa, Exodo 20 bersikulo 8, hinumduman ang adlaw igpapahulay. Ang bersikulo 9 nag-ingon, apan ang adlaw nga ikapito mao'y adlaw nga igpapahulay. Specific na mga kaigsunan, ug sa pagka-specific sa Ginoo, dunay tulo ka bagay nga iyang gihimo. Una, iyang gipahulayan. Ikaduha,
iyang gipanalanginan. Ikatulo, iyang gibalaan. Walay lain adlaw sa semana nga gipanalanginan sa Dios. Walay lain adlaw sa semana nga gipahulayan sa Dios, ug walay lain adlaw sa semana nga gibalaan sa Dios, mga kaigsuonan. Ang adlaw ra nga ikapito kay mauna ang adlaw nga igpapahulay alang sa Dios nga atong manlalalang. Nasabtan, mga kaigsuonan, daghan kayong salamat. Karon nganong gitawag man siya og an advance to eternity or pasiuna ngadto sa eternidad? Kay ang Biblia nagsulti, Isaiah 66:23, og mahitabo nga gikan sa pagsubang sa usa ka bulan hangtod sa usa, gikan sa usa ka adlong igpapahulay hangtod sa sunod nga adlong igpapahulay, ang mga tao managsimba sa atubangan ni Jehova nga atong Dios. Buati pasabot, mga kaigsunan ug mga higala, bisan pa didto sa gingharian sa mga langit, sa bagong yuta ug sa bagong langit, magpadayon ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Ako ning usbon og klarohon. Didto sa bagong langit ug bagong yuta, sa paraiso ug sa gingharian nga giandam sa Dios alang sa tanan mga tao, magpadayon ang pagbantay sa adlaw papahulay. Mauna, higala, nga kung gusto ka mahimong kabahin sa dako nga panimalay sa Dios dito sa gingharian sa mga langit, nga mga tao na nagbantay sa adlong igpapahulay, samtang naa pa ta dinhi sa kalibutan ug sa yuta, mag-anad-anad na kita sa pagtamod sa kabalaan sa adlong igpapahulay, kay nag-abot nato dito sa gingharian sa mga langit ang tanan nga mga tao managsimba man sa Dios sa adlaw nga igpapahulay. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay. Nga naman, ka-importante kay ni mga kaigsuunan, Ezekiel 20 versikulo 12, og ang adlaw igpapahulay mahimong usa ka timaan. Kasabot mo kung saan ang timaan, mga kaigsuunan? Timaan, ilhanan or tanda. Ang adlaw igpapahulay, timaan kini sa taliwala kanako ug kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios, ug nga kamo ako nga mga katawhan. Timaan, ilhanan. Pasabot, mga kaigsunan ug mga higala, sa dili pa ta mo tapos, ngay nagbalik sa Dios, sayon ra kayong ilhon ang iyang mga katawhan, kay do na sila'y timaan. Sayon ra kayong maila ang tinuod nga iyas Ginoo, kay do na sila'y ilhanan, ug ang ilhanan ang pagtamod sa adlaw nga igpapahulay. Mura na siya og mga manok nato nga mga Bisaya nga nagbuhit nga nas atong mga nataran, nga bahalag walay koral ug walay pinsa diya sa atong balay, di ta mabalaka, bahalag ang atong mga manok mosuroy na ngadto sa atong silingan, nganuman kay atong mga manok na ay ilhanan. Unsa may mga ilhanan sa inyong mga manok? Potlan ninyo ang iya nga tapay, potlan ninyo ang iya nga pako, potlan ninyo ang iya nga kuko, potlan ninyo ang liog. Ha? O patay na. Di ang ako nabot pasabot, kung ang inyong mga manok na ay ilhanan, mga kaigsunan, mungadto na mosuroy sa nataran sa inyong silingan, di na mosangkong atos kalaha o kaldero, di na hilabtan sa inyong silingan, nganuman kay na ay ilhanan, na ay tag-iya nga manok. Ang mga katawhan sa Dios dinis kalibutan, dunay ilhanan, inigbalik sa Ginoo, mga kaigsunan, di na siya magtagsatagsag tawag sa itong mga ngalan, pangitaon niya ang timailhan sa tinuod niyang mga katawhan, ug kana nga timaan, mao ang pagtamod sa adlaw nga igpapahulay. Amen. Timaan kini sa taliwala kaninyo nga kamo akong mga katawhan, ug nga ako inyong mga Dios. Mauna nga sa karaan nga kasaysayan sa balaan nga kasulatan, ang mga karaan nga mga tao nagtamod ug nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Pag-abot sa panahon ni Hesus, gibantayan niya ang adlaw nga igpapahulay. Pag-abot sa mga tinunan ni Kristo, gibantayan niya ang adlaw nga igpapahulay. Mauna ang agda kanatong tanan karon, dawaton, tamdon ang mensahe ug kamatuoran may tungod sa adlaw nga igpapahulay, kay timaan kini nga kita mga katawhan sa atong Ginoo. Kung gusto ka nga mahimong kabahin sa hanay sa henerasyon sa mga katawhan sa Dios nga nagbantay sa adlaw igpapahulay, dawata ang timri o ilhanan sa imong pagkatinuod nga anak sa Dios, mao ang ilhanan sa adlaw nga igpapahulay. Ang Biblia nagsulti,
Juan 14:15, kung tinuod kamong nahigugma kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ang adlong igpapahulay, kabahin kini sa kasuguan sa Dios. Og sa kamaayos Ginoo sa ato mga kaigsuonan, sa iyang paghigugma nato, nagsakripisyo siya aron lang gyud nga tagaan tagpaglaom. Ang pangutana nining gabi una, unsa man ang pwede nakong isukli sa paghigugma sa Dios alang nako? Ang ato naging masukli mao ang pagdawat o pagtuman sa kabubuton sa atong Ginoo. Unsa man na ang tulumanon sa iyang mga kasuguan, lakip na ang tulumanon sa adlaw nga igpapahulay. Kinsa ba sa inyo karon nga gabi ang muingon nga akong suklian ang pagpakamaayo sa Ginoo pinaagi sa pagtuman sa iyang tulumanon ug ipadayag nako nga tinuod ko nahigugmas iya? Ipataas daw ang inyong mga kamot. Ay mo kaulaw mga kaigsunan, kadita mo dadon og asa. Taas lang. Salamat. Ang uban na din kutob. Ang uban di report. Ang uban na inisaylo din gamay. Ang uban tinud-anay gyud dinhana. Mga kaigsunan, ang Dios nasayod sa tagsa-tagsa ninyo ka mga kasing-kasing. Og naara nang diring dapitan inyong mga kamot, pero ang sinseridad sa inyong kasing-kasing dili masukod sa pagpataas inyong mga kamot, basig na ulaw ra mo nga nanay ulat inigana ninyo sa inyong mga kamot. Pero ang akong pangutana sa inyong gabi, kung sincero na ang inyong pagpanugyan sa inyong kagalingon ngadto sa Dios, dawaton niyang kamatuoran, dawaton na niyang tulumanon, higugmaon siya tungod kay siyang una na higugma sa ato, magdungan tas pagampo, pinaagis pagtindog, muhatag tag pagtawad sa Dios, magampo tang tanan alang sa pagpanugyan sa atong kagalingon. Magampo ta. Mahigugmao na mo nga Dios, dalangpanan ikaw. Nakakaskitasan sa mga langit. Ginoo ang kamatuoran nga among nadunggan ug ang mensahe nga among nadawat karon nga gabi, nagpahinumdum kanamo Ginoo. Ngang amo nga mga kinabuhi, gikan kini sa imong gamhanan nga mga kamot. Salamat kayo Ginoo sa imong pagdisenyo, pagplano sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Nga dili sulagma ang among pagkahimugso nini nga kalibutan. Nakasubay kini sa latid sa plano sa imong paggiya o pagmando kanamong tanan. Gawas niya na Ginoo nga ikaw mo ituburan sa mga kinabuhi. Imo gipakita kanamo ang imong dakong gugma pinaagi sa pagsakripisyo sa imong bugtong anak aron ang tanan nga mga tao makakaplag sa bugtong paglaom nga naa lamang kang Kristo nga among manluluwas. Sa kalisod nining kalibutan na, sa kadaghan sa mga suliran, sa kadaghan sa mong giatubang Ginoo nga mga pagsulay ug mga hagit sa kinabuhi, liguna og dasiga kami nga padayon kaming makigdugtong sa among pakigrelasyon kang Kristo, pinaagis pagdawat sa kamatuoran ug pinaagis pagpailalom kanamong tanan sa landong sa cross sa grasyas pagpasaylo ni Kristo, pinaagis pagtuman sa iyang kabubuton. Tabangi kami nga magkinabuhi subay sa imong agiya. Tabangi kami sa pagkinabuhi nga among matagamtaman din hisyuta ang pasiunas katami sa kasinatian nga imong giandam sa kinabuhi sa gingharian sa mga langit. Salamat sa pagtubag Ginoo sa among mga pag-ampo. Pasayloa kami sa among mga sala sa pangalan ni Kristo Jesus na among manluluwas. Amen. Nagabi ka natong tanan mga kaigsunan, atong palakpakan ang tanan nga nagtambong karon nga gabi. Closing song.